Guys, mayang hapon sa ato ang mga kakaga for today's vlog guys. Ato ang kantahan ng akong banana o niya og happy birthday kaya birthday niya guys. Unya dili man siya magpa-date guys. Muna akong ganas kong bana guys kay dili siya demanding. Ako ta siyang edit guys. Dili man siya mukuan siya nga dili na lang daw magpalit na lang daw may ulitsyon manok. Kay para daw makakaon ang mga doggy dogs og kami makakaon tanan ang amo ang mga fur baby. So, nara akong banana o unya palitan tan ako siya og cake guys. Dili pud siya musugot palitag cake kay di man siya makakaog cake kay diabetic man siya. So ako na lang siyang kantahan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Alitiri. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday palangga. I love you. Thanks. Akong palangga bitaw guys na mo gini kung ganan saya kay dili na siya demanding. Nabasa mi sa ulan guys. Marami mga iring. Gipalitan ako siyang lechon manok guys kay ingon man siya nga lechon manok na lang daw di na lang daw may mga on sa gawas kaya akong plano ganina isa ko siyang i-edit nang sumunod kung bro wala lagi nagkasinabot akong bra amaw. Oh guys, I love you my ding palangga kay na nako siya. Kay dili mo na siya demanding guys. Nara ay lechon manok. Iko ani palangga mo lechon manok palangga o. Unya dili siya mo blow og cake kay dito siya kakaon sa cake. So among ibutang diri ang iyang lechon manok guys. Yara nagpalit ko og isag tunga na lang nga lechon manok. Kay para sudanon na lang namo kay yung ana man siya guys o nga ang sudanon ay ang among ikaon daw sa gawas ipalit na lang daw lechon manok on ay tunga sa lechon manok og one whole nga lechon manok agoy muuban man ang kuno ang papel panli ko lang gabi og ang one whole nga manok o ni ara mo ni among sudanon kung mga ero o nakasimot na o wow delicious sadlong pa si mami. Magkakaon tang tanan anak kay gusto ni daddy diri lang daw siya mag-birthday. Dili siya mosugot nga mga on sa gawas kay para makakaon mong tanan. Buutan kay akong palangga. Una akong palangga guys, akong banana. Bisan og wala mi anak guys, bisag diabetic na siya guys. Igon ako na siya mabian tungod sa batasan nga kabuutan. Dili siya kana bitaw pare sa ubang mga bana guys, ang mga demanding kaayo. Kana siya guys, lahi na siya dili siya ing nana. Ang gustoan na niya kanang kuan lang ba simple lang. Nara kape na pud siya guys. Nanamba siya sa balay so TV na pud siya. Kalo oy. Magluto-luto unta ko guys sa ginagmay lang tay 1 ka kilo ba. 1 ka kilo humbay, 1 ka kilo nga minudo. Ha? Wasting money daw guys. Oy, naunsa man ni siya oy. May nalang unta ba guys kay once ay round sa Wasting money. Wasting money daw. Ko si bots oh. Mo to lechon manok na lang daw guys kay para dili na daw ko mahago guys. Nagpalit na lang daw mig lechon manok. Kay para dili na daw ko magluto-luto guys. Ana na siya ka concern. Kabuotan sa kong palangga. Unya guys, dili siya masugot maabrod ko guys. Klarong istorya guys, hindi siya masugot maabrod ko. Di ko niya pabrudon og balik. Kay, layo na po daw ko sa iya ha. So, ang akong buhaton ni continue na tapos ginagmay nga kuan ani negosyo. Kay di naman siya masugot nga maabrod ko balik guys. Sayang kayo ang opportunity ba. Unsa man kadagol? Say kontra nimo. Buam ko iro eh. Siya. Ang edad sa kong banana guys kuan na 46 na kaga. Lako guys, akong banana tigulang na. Ay okay, 43 na ako karong September date po no. Ako guys is kuan akong edad karon guys 42. Mag 43 na pud ko guys karong kuan. Mga kuan ni gamay. Karong September 8 mag 43 ko. Ang birthday sa kong bana is June 8. Ako September 8. Ang number sa mong balay is 8 gihapon. So, triple 8. Alak pala mo. Puro nga aming banana. Kaon pa.
Kani nga lechon manok guys, mo na pinakasikat dito sa pagadian nga. Kuan. Banana. Ang kaon oh. Hala si Dudong babuyaha oy. Mm. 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 Vous attendez toujours que votre rêve se réalise. Peut-être s'agit-il des îles tropicales de la Thaïlande, ou peut-être rêvez-vous d'un Dapat village. ang naman na. Ano yan sa Pedros eh? Amin na siya may lahi rin ang mga ugis nila mga kuan. Kuan ba? Alam ka siya kanang kuan ga kanang tanglad. So naglungag pa ko guys kay para makakaon na sa pagkanon ng mga irot ang irindaan na asras man oy. Nganong gipanggutom naman yung mga umot. Mm. Mm. Buti ka. Hala kaluoy pud ana oy. Dapat sa bahay daw. Aku sendirian di lokasi. Ya, aku tahan-tahan Bawa, buat bawa. sosok-sosok yang ada di sini. Good. Yang Isa na isa. warga berani nggak nampak di bawah mata kendaraan saya siapapun kalian. Na guys. Aku pandang dengan lantang yang katanya kalian suka dengan Isa na yung gidakot ka sa tumban. Sinsan to. Asa? Ha? Ang parahan ba? Tumulakapal ba? Ang taas. Kasi kancho. Tindog yung malibo daw. Ano ba? Ano dapat yun? Ay kato man nang pangkuan pangwala sa wakwa kanang aso ba nga mo ano mo. Wala. Wa kay kita makita. Guys, naulanan mi guys, gikan mo sa simbahan. Nagkaano dito na nagkot. Dahil nagkaan po ko itong ano sa St. Jude. Ang sus sa ato ang Pedros. Guys, kaliwian dumi guys, may blessing na abot gamay. Gamay guys, among blessing guys. Naabot, matong nakapalit mi og lechon manok. Kaya ako lagi ito edit si Banana, ya di mo siya musugot nga. Sa di na lang ta magpagkaon sa laing sa restaurant guys. Oy, gamahal ay gaoy kay gamal-mahalan daw ang restaurant. May pa daw kung ipatanda na mong lechon manok. Sus, bukad akong heart kay imbis pa kanon ako siya dito sa kuan, then palitan ako siya cake nga gamay kay para na siya iblo. Yun siya nga, magpalit ng kanang lechon manok kay kung mga on dami sa gawas, gamay ra kay ng 500 among magasto. Plus cake pag yun, di mo siya palit og cake. Kaya na siya maglublo daw, kaya di mo gyapon siya kakaon og cake. Nya ako rin mahurot og kaon sa cake, sumaotong wala na lang. Akong relo guys, akong gitang-tang. Akong relo guys, oh. Mo ni ang ako ang kuan kanang remembrance sa nag-abroad pa ko. Mahal ba kini akong relo guys, kung diri na sa tuwa bitaw, kung kuan nanay sa mga 20,000 kapin kani akong relo. Kay guess man eh. Guess. Na. Mo na akong remembrance guys.
og kato ako ang bracelet. Madlok ta mo suot kay pating dako bisag simba ko pala lison ta. Magamit ra to guys kung magkinahanglan. Ano ko ni kung arius kay nanam di man wala ka. Ya sana. Cellphone ni banana. Send one day. Wala man gibasa ni Leo ang kuan may text. No, wala din gibasa. Ako sa nibot ang akong reload tugan para safety guys. Rosel, where are you, Rosel? Rosel, where are you, Rosel? Nawala na si Rosel. Ano bang ko? Sunog. Sunog. Ato, may dito ni Rosel. Okay, mag-video may dito. Ah! Palanggay, paliyog ni sa bangko, palangga. Bangko. Katong puti, bangko. Okay, mag-video may diari palangga. Matumi sa gawas guys kay mag-vlog ni Rosel. Alright. Dili mag-apil-apil diri ka dara mo sa kuan sulod kay samo ka sa bots. Hala na ihi diri may. Agoy na ihi diri may kung Rosel. Hala dagan kay giro iri kuan may ihi may. Agay, akong Rosel, bahoan ni magtiil dong, kagikan dong. Dili niya hilapan ang ko ang Persian kay palangga man na niya. Nasukan man ka. Agay, ginoo ko. Ang simbog, gikuan sa lips. Boss, agay, ayaw ko na si daddy kay nang limpyo na. Tara kong Persian, ayaw, pangilabot ni daddy ba kay nang limpyo na, mutag amo na. Mahulog ka dira, Inday. Si Dodong. Si Bots. Ay, Bots. Akong Persian, tura. Pagpuyo ba? Apa dito ga sa pikas? Apa dito? Uy, mahulog ka dira, Inday, ha? Maimpas ka dira. Magkuro biniligo. Ito pa rin ko ano dito siya. Itong mag-upat kadlaw pa lang ron. Magtulo. Na, day, karon pa ka kagawas, day. Na-ignorante ka, day. Na-ignorante si Inday, guys. Karon pa kagawas, guys. Stoy, payo. Ang palangga ni Mami. Gawan pa nakagawas. Ara guys. Pagpuyo mong duha ba kasaba. Ara guys. Gusto siya muna guys, pero di ako panaogon kay bisag mulayas. Hey, mulay ay pag kuan nagnaog kay mulayas unya ka. Agi hapit na hulog. Ayun nagilati si Meke. Ako ang kuan guys, akong iri nga kuan Bisaya.
Akong Persian. Di ara, gahangad-hangad ang akong Persian. Na, jalipi. Para makita ka na lang guys. Oy, na, hi guys. Good evening. Ay, good evening. Good afternoon. Na, friend na sila guys. Sa akong mga doggy dogs. Dili na sila mag-away. Ano eh? Palibo. Ali. No, nasi ko ano Rosel oh. Ali. Ning undang na ang ulan kagani na grabe ka kusog sa ulan guys. Walang lakaw mi. Naulanan mi ni banana guys. Banana wala pa ito kaligo kay ko tong gihilot gabi eh. O tong ina ko nga dili maligo kay gihilot. Ako na to siyang gitrapuhan ganina. Ligoon na po nina ako kay kuha ni ligo 3 days na. Maulog ka ha. Paginay ka dira. Habog ba ng kilid na? Piring! Akong Persian guys, tura. Adto man hinaon to sa layo hinaong buang. Oh, maulog ka. Kuan siya guys. Ansa ni naglingkod. Hi, botching. Ari di, mami. Hi, botching ni mami. Agoy. Agoy, ang botching ni mami. Agoy. Ang botching ni mami. Na botching ni mami. Natabunan sa kamot ang kamera. Hello mga kaga, welcome back to my vlog. Na tandugan sa kong kamot ang kamera og nawala. Lukso sa kuan oh. Si Rosel. Agi. Ayun, nagilapti day kay kuan. Nakuan ng cellphone. Naro guys. Dili mo na og kay mayayay na upan na ba din ka mo adto kadto sa kuan. Ang duwa guys gadula narao. Si Rosel. Cuman unca. Unca man. Unca. Nagko naman ni daddy, nag-greet naman ni daddy happy birthday. Ha?
Nag-greet mo ni Daddy happy birthday? Wala. Wala nang greet. Wala nang greet o happy birthday ni Daddy, guys. Uy, bataka lang ni siya pangihi ba? Ambi tong trapo palang ga, be. May batasan yung umuan eh. Sibot. Kaya po na mag-deliver. Okay, kuan man. Bro, siya ga microphone. Akong trapuhan ang ihi, guys, kay para di managhan. Hello, smile. Guys, smile si Rosel, guys, oh. Ning smile among din, Day Rosel. Nagdula-dula sila sa mga dogi. Agay. Sa mga dogi-dogi, guys. Agay do. Naro, nag-smile, guys. Ayo! Aro, guys, nag-smile. Ayo ba? Nag-smile. Awa, Pika, ito na yatang ni Daddy si Kwan, si Rosel kay Kwan kay mo, kay at kay mustanan kalibutan. Daddy, kuha si Rosel, please. Bilang mo na ito. Okay, mga amaw. Si Banana, guys. Happy birthday. Sa'yo ang inuman. Sa'yo ang ako ang pulutan. Happy Pulutan ko daw niya. Humuhon ko pulutan. Happy birthday. Sana'y ma-enjoy ka today. Ano daw pa sa sip. Burikat. Namukis po daw si Dagul. Kiss po si Dagul daw. Palangga. Si Inday, nagsilos. Tabunan ang naong. Inday. Alay kayo, atong kanta sa day. Happy birthday. Ang akong daddy. Nga buutan ka ayo. Nga palangga sa ngapnan. Ang amo ang daddy. Happy birthday ga. I love you. Ang akong daddy. Nga dili di man din. Ano sa day na? Wala pasawit man na. Oo. Akong daddy, oy. Kalo, ay. Naulanan, raban eh. Ano sa man na yung shoot eh? Ilang. Meron, balay. Nya, ano sa man ako na? Di pa man sila pipakano. Gasayo pa man. Nyara. Bakit mo pipitik? Nakita, mga on, nataroon. Ay, nagpalit man mi o kwan. Lechon manok. So, there it taman guys. Amping tantunan. Thank you for subscribe to my YouTube channel by everyone. Amping. I love you all. God bless.